Asar magbutaan. Ah! Tapya! Ay! Napabakang dire! Ay! Tagpano di ko pangita bata ah! Aray! Ay! Naraman di ka de! Ay! Kaunsa man ka! Ha? Kurapya! Mukha mo TikTok pakuwara. Ay! Pasuguas ako! Ha? Pasuguas ako! Kaunsa man di ka de! Ay! Ha? TikTok lagi ko sa mukha ni mo. TikTok nga kakikiaram ng lubot ni ma! Aray! Palit mo deta. Papaita ko magic sarap! Hala! Ara! Dawa! Ne. Lakan dito! Pagdali! Tay. Sarap, magic sarap. Sungko ni tatay, oy, nakalimot man ko. Balik sa ko. Ay! Muling balik man ka! Sa di ba palit ni mo tay, nakalimot man ko. Naunsa naman ba siya nagagod? Gidinanghag man ka! Ha? Magic sarap! O magic sarap dito di ay, sige tay. Magic sarap! Magic sarap, magic sarap, magic sarap, magic sarap. Ay, gwapo, sa Oy. ikaw ni mo. Biskwit, mahal ka? Ay, di sa akong gwapo, kay gisugo pa ako sa akong tatay. Ay, gisugo di ka? Wala, di makamangayo. Isa lang gwapo, salamat Ah, oo, sige, sige. Biskuit, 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 biskuit. Ayo. Ayo. Ay! Ay, dahil, ang sabay mo ha? Namoy biskuit. Ay! Biskwit, wait sa! Oh, Ay, kanit mo, gipangita ka na! Oh. Biskwit! Oh, salamat. sige, sige! Sas, dugadjar! Asar ka agad! Ay, buka! Ay. Ay! Dugadjar! Dukaya mo ka! Ari na! Ano biskwit ba na? Abi na ko, biskuit. Basta lang! Matimpla man din yung biskwit ni mo! Ha? Biskuit na. Hala, sus! Hay, gihukok lang pa! Putuan lang gabihan ka, ane! Sorry, tay. Usay, sorry, ha? Kasi lang ha, kung magkasiya ka! Sorry kayo, tay. Hey, lumipos! Sirado na ba ano? Kurtap niya, balik ka rin! Balik ka rin ba? Hay! Ikaw padlunga pa ka rin!